Ginoo. So ang mga rason nganong dunay kasamok dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan karon dunay kagulian, kasamok, katalagman, ug dili maayong paghitabo nga makaapekto sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Apan ang Biblia maghatag kanato giya, lamdag ug kusog kung sa unsang paagi kita magkinabuhi niining kalibutana. Ug kung ikaw na panalanginan ning maong programa, ayaw pagkalimot sa pag-like, comment, share o follow aron ikaw updated sa matag video na maghatag og mensahe sa ato ang kinabuhi adlaw-adlaw. O ania si Pastor Rehom Fabor. Nganon dunay kasamok ang kalibutan si Satanas. Juan 10 bersikulo 10 unsay gingon dinha? Si Satanas ang kawatan mianhi sa kalibutan, number 1, sa pagpatay, sa paglaglag, o sa pagkawat. Kinsay hinungdan sa kasamok sa kalibutan? Si Satanas. Ang iyang trabaho mao ang pagkawat. Ang iyang trabaho mao ang paglaglag, mao ang pagpatay. Kawat. Kawaton ang kalinaw sa imong kinabuhi. Laglagon ang pamilya ngadto sa impierno. Kuhaon ang kalipay, kuhaon ang panaghiyusa. Tumong og tuyo ni Satanas nga makamugna siya kadaot sa imong kinabuhi o sa panimalay. Way laing tumong si Satanas sa kinabuhi sa mga Kristohanon, diha sa pamilya, sa panimalay, especially diha sa church. Ang iyang trabaho mao lang gyud ang pagkawat, pagpatay o paglaglag. Munang sa atong kinabuhi, busy ka nga nagapining-kamot sa imong kinabuhi. Apan nganong hangtod karon nagpabiling yun na atong kinabuhi. Tungod kay naa si Satanas nga kanunay magkuha sa mga butang imong mapundar. Materially, spiritually, muna'y trabaho ni Satanas. E namduman ninyo nga mato pa ni Jesus Christ si Satanas sama sa uwak nga mutuka sa binhi nga mampulong sa Dios. Bisan sa mga pulong sa Dios nga inyong makatunan, kuhaon na ni Satanas. Sa mga blessings nga inyong nakatunan, na inyong naangkon sa inyong kinabuhi, kuhaon na ni Satanas. Makuha ba na ni Satanas, Pastor? Nabay tindensing mga kuha? Yes. Pwede nang kuhaon. Imong kalipay, pwede nang kuhaon ni Satanas. Ang imong kadaugan, pwede nang kuhaon ni Satanas. Tungod kay muna'y trabaho ni Satanas, muna ang adlaw-adlaw, nag-atubang ka sa mga peligro nga trabaho ni Satanas sa imong kinabuhi. Disgrasya, pwede na may tabos tong kinabuhi. Palayo unta na. No. Maunay kamaturan. Unsa may giingon ni Apostol Pablo, Romans chapter 8. Sama kita sa mga karnero nga padulong sa ihawan, na miligro ang atong kinabuhi. Karnero ka. Na ang leon kanunay nga nagtuyok-tuyok sa imong kinabuhi. Imagine, kung karnero ka versus sa leon, unsa may imong mahimo? Igo ra kang muduko. Wa gug kay mahimo, karnero man ka. Munay karakter. Munay kinaiyahan sa karnero. Muna ang karnero, unsa yang gikinahanglan? Shepherd. Kung wa Jesus Christ atong kinabuhi, wa gud tay mahimo. So munay rason, mga dagkong rason nganong naay kasamok ang kalibutan. Ikaduha ang sala. So unsay unang hinungdan nganong naay kasamok ang kalibutan tungod ni Satanas? Ikaduha tungod sa sala. Dito sa Garden of Eden mo toy sinungdan sa tanan. Nganong nakasulod ang sala. Romans chapter 5 verse 12, matud pa diha ni Apostol Pablo, busa ingon nga ang sala misulod sa kalibutan, tanawa. Ang sala misulod sa kalibutan. Buti pasabot, kaniya tuwa pa ang sala, malinaw ng kalibutan. Apan, sa dihang nakasulod ang sala, na disulod ang tanang katalagman, kadautan, balatian, kasamok, struggles, misulod ang tanan. So, sa unsang paagi misulod ang sala. Matod pa ni Apostol Pablo, busa ingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinagi sa usa ka tawo, kinsa man ni si Adan. Og ang kamatayon, pinagi sa sala. Nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang tao kay ang tanan nakasala man. Nganong naay kamatayon tungod sa salabot ipasabot magisgot kag kamatayon. Ang kamatayon mangita ra naghinungdan, naay na disgrasya, naay namatay tungod sa lunop, naay namatay tungod sa mga linog, unsa pa diha, mga trahedya, buti pasabot. Nganong naay mga trahedya? Nganong naay lunop? Nganong naay mga bagyo? Nganong naay mga natural catastrophe? Apil na nga misulod sa diyang ang sala misulod sa kalibutan, ang sala mo'y nahimong pultahan sa tanang kalamidad, pagkadautan, o
ug dili mayong panghitabo dinis kalibutan. Kinsay nag-abli? Pinagi sa katao. Si Adan ang hinungdan nganong misulod ang tanan. Now, karon, ato ba i-blame si Adan? No. Kay kung bisag kinsa pa ibutang dito, parihang Adan, mao gyapon imong buhaton. Bisan kung ako pa gibutang sa Garden of Eden, tingali mao gyapon akong buhaton. Siguro maghuna-una ta, pastor, murag di ila mahitabo nako. No. Nasa Book of Joel, like Adam, sama ni Adan, kamuwa nagmatinud-anon ngadto sa Ginoo dito sa Garden of Eden. Kisa yang gisgutan ang mga tao sa Israel. Ikaw ug ako, kung imo na tanawon, sama ni Adan, kung kita'y ibutang dito sa Garden of Eden, mao gihapoy mahitabo. Muna dili nato ma-blame si Adan. Tungod kay si Adan nagrepresent nimo. Nga kung unsay nabuhat ni Adan, mao po na imong buhaton. Munang kitang tanan, sama ni Adan, nakasala ta, namatay ta tungod sa maong sala, o nakasinati sa maong tunglo. Munang ang sala, unsa nimo na ipultahan sa tanan, nga pagkadautan, katalagman, nga nagapanghitabo dinis kalibutan. Ang paghulagway sa Bible, tanan nakasala. Kitang tanan, gianak diya sa kasalanan. Busa dili ta pwede makatulisok ngadto sa katao. Dili ta gani makahimo sa paghukom sa tuigsoon nganuman. Kitang tanan puros mga makasasala. Ug muna yung sa hinungdan, nganong samok no ang kalibutan. Genesis chapter 3 verse 16 abot sa 17. Now, matud pa din ha, ngadto sa babae, unsay na dinhi? Tunglo. Sa diyang misupak si Adan og iba, ngadto sa Ginoo, pinagi sa pagkaon sa bunga nga gidili sa Dios dito sa Garden of Eden, dito namugna ang sala. Saan paagi namugna ang sala? Dili tungod sa maong prutas. Namugna ang sala sa diyang sila misupak sa sugo sa Ginoo. Sa sugo sa Ginoo, ayaw kana. Muna sa diyang mikaon sila ang ilang action, ang ilang pag-disobey, ang ilang pagsupak sa sugo nga dili kanon ang maong kahoy, mao toy naghimo nilang makasasala. Sin is lawlessness. Kana bitang pagsupak sa balaod, pagsupak sa sugo, mao na ang sala. Muna sa diyang mi-disobey sila, dito namugna ang sala. Muna sa atong kinabuhi mga kigsunan, importante nga masabtan nato nga sa diyang si Adan ug iba misupak sa Ginoo, gitunglo sa Dios ang babae, gitunglo sa Dios si Adan, gitunglo sa Dios ang kalibutan. So unsa na may nahitabo? Tungod sa maong tunglo, puro samok ang kinabuhi sa tao. Bisan ang kalibutan, bisan ang yuta gitunglo, bisan ang mga mananap, tanang binuhat sa Dios na tinunglo mo nang ang leon mo atake na sa tao, ang halas mo atake na unsa sa tawagani mag-inawayay na ang tanan. Munay consequence sa maong sala. Di kay si Adan lang, pero napay worse dinhi. Unang higayon sa Biblia, migawas ng word pain, kasakit. Now sa verse 16, matud pa din ha. Ngadto sa babae, mingon siya, padaghano nako pag-ayo ang unsa man kasakit. Tanawa. Tungod sa maong sala, naa ng pulong kasakit. Chapter 1, chapter 2, dili ka makabasa og kasakit. Pero human sila misupak sa Ginoo. Naa nang gitawag kasakit. Gani matud pa sa Ginoo pad iyang dugangan pagpahamtang ang maong kasakit. So pahamtangan sa Dios og kasakit unsa man sayang pagsamkon o sayang pagpanganak. So tanang tao nga gianak sa babae, wala may tao dire nga gianak sa liki sa kawayan. Kundili kitang tanan gianak pinagi sa babae. So tanan mga kaigsunan makita nato na ilalom sa maong kasakit. Diha pa lang kasatiyan, ilalom na kasakasakit. Sa pag-anak nimo, ilalom na kasakasakit. Tanawa, inig anak nimo, wa kay sinina, wala kay mga gold, alahas, wala. Wa kay gikuptan bisag usa. Kana naghulagway nga sa pag-abot din hinato sa kalibutan, mga kigsunan, wala. Gianak ta diha sa kasalanan, nga wala good no ang atong kinabuhi. Why paglaom? Wa tay gikuptan. Muna na itong kahimtang, gianak na ta diha sa kasalanan. O kining maong tunglo mikuyanap no sa tanang kaliwatan. Nahimong tinunglo. Ang yuta gitunglo, si Adan gitunglo munang matud pa sa abog kagikan, sa abog kapauli. Lain pa nga tunglo sa Ginoo,
dili na ka makakaon nga dili pinagi sa paghago o pagpatulo og singot. Munang sakripisyo ang atong kinabuhi sa kalibutan. Munang ayaw pag-expect og kaharuhay. Bisan mga dato, wala na siya yung nagharuhay. Pangutana, sulay mo pangutana sa mga dato. Gani ang mindset sa mga dato, more on trabaho, nga trabaho. Munang bisag uban ng mga negosyante, bisag Domingo, trabaho ra gyud. Usahay kalimtan ng Ginoo. Munang ni dato na sila. Kaya wala na sila maguna-una o gasto nga gasto. Problema biya na. Kanatong una-unaon, gasto rata nga gasto niya. Wala man tayo insaktong source. Pero kana mga negosyante, ang ilang giunahuna unsaon pagtigom. Unsaon pagpadako, nga patubo sa kwarta. Bahalag ginagmay. Mao na mindset sa mga negosyante. Kamo unsa inyo ang attitude? Gasto, gasto. Abi niyo, sultihan ta mo unsay principle sa Bible kabay niya na? Savings. Tanawas kinabuhi ni Joseph dito sa Egypt. Para masulbad ang problema sa crisis, unsay ang gimando sa tibok nasod sa Egypt, magtigom. So mismo ang Bible nag-emphasize mga kaigsunan sa dili pag-usik-usik, kundi pagtigom. Umunay makita na no? Si Satanas, muna yung mando. Iha kang daldalon. Mga misis, dili ba na yung pag-ingon, no? Pero munay tinuod. Munay attitude. Nga naman, kung madaldal ka diha, mahimo biya ng addiction usahay. Hangtod nga malubong imong kinabuhi sa utang, dayon makakreate yapon na siya og struggle. Kaya lang maigmata sa tanang higayon sa atong kinabuhi. Dili na purpose sa Dios sa atong kinabuhi. Normal nga magkautang ta, normal nga usahay makapanghulam ta, makapangutang ta, normal na siya. Pero kung malubong na ta, maulipon na ta diha, hinumduma, dili na siya normal. Trabaho na sa kaaway sa imong kinabuhi. Muna yan trabaho, mabankrupt imong kinabuhi, imong panginabuhian, malubong ka diha. Munay katuyuan ni Satanas. Kay si Satanas mianhi sa kalibutan, sa pagkawat, sa pagpatay, o sa paglaglag no, sa ato ang kinabuhi. So kini siya, mugo ni makita na to, nga mahimong tinubdan usahay sa struggle. So naagoy struggle, nga to ma-encounter no dinhi sa kalibutan tungod sa sala, ug tungod ni Satanas, mga kaigsunan. Muna yung isa sa mga hinungdan. Roma 8:22. Matod pa din ha. Nahibalo kita nga ang tibuok kabuhatan, tanawa, tibuok kabuhatan nagduyog sa pag-agulo. Unsa man ang agulo? Mayon ka mag-agulo sama sa usa ka babae nga nag-agulo sa kasakit sa iyang pagpanganak. So nag-agulo og sa pag-antos sa kasakit hangtod karon buti pasabot gikan sa pagkapukan ni Adan og iba nag-agulo na ansa man kabuhatan ang gipasabot na. Ikaw, ako, kitang tanan, mga hayop, apil ng kalibutan, mga tanom, tubig, tanang binuhat niya sa tubig, nag-agulo, sumala pa ni Apostol Pablo. Munang naay trahedya, naay mga baha, naay climate change. Tinuod ang giingon sa Bible, kining climate change, karon ra nila na-discover, pero kanabong nga sa tunglo. Nga matod pa ni Apostol Pablo, nag-agulo ang tibuok kabuhatan, nag-agulo. Munang dili kay ikaw ra ang nag-antos, dili ikaw ra ang nakasinati, makiksunan ning maong kalistanan, mismo usab ang kabuhatan, ang dagat, tanan nga mga butang nag-agulo hangtod karon. Ngano man tungod sa tunglo. Gitunglo sa Dios ang dagat, gitunglo sa Dios ang yuta, gitunglo sa Dios ang tao, ug hangtod karon nag-agulo no ang kabuhatan. Munang daghang kalamidad, daghang mga trahedya. Munang kung mangutana mo sa inyong kaugalingon, nganong naana sila? Tungod na sa tunglo, ug tungod na sa sala, ug tungod na ni Satanas nga na naghari nining kalibutana. Sila ang sala mo nahimong pultahan nga karon si Satanas mo naghari sa kalibutan, ug tungod kay naa naman si Satanas sa kalibutan, munang daghang kasamok, daghang mga trahedya,
daghang mga dili maayong panghitabo nga nagapanghitabo sa kalibutan. Munay rason nganong naaning kasamok sa ato ang kinabuhi.